Nga na may business siguro ano lang sa dagkot lang din diri na mi magano niya akong magwa nga si Romero murag na siya plano iabot kalag-kalag ba siguro murag ano lang gud sa kana mga customer na mag ano siguro ano outfit food gamay. Ano adto mig interview mo dagkot kanang uno og dos nya mag-prepare sad mi kanang maghikay-hikay og gamay para na ipakaon sa among mga bisita og nay mo anha ingon ana ra gyud. Sa pagkakaroon murag di pa ko diri sa Cebu kay sa pagkakaroon medyo apike pa kay tas financial para pag uli sa Leyte mosimbar ko unya mudagkot sa dakong cruise kay ang na naman na ang tanan mga kalag naa sa dakong cruise na nato dagkot ang atong mga minahal sa kinabuhi. Mabisita sa akong pamangkon. Bata pa siya. Mara, adto ra. Mga tumislite. Ato mi dito manguan. Managkot. Pero mauli sa diri. Kanang mga November 1 tani. Magampo, magpamisa. Ano na ang among tradisyon. Dito sa Minteryo ito nga matay ugnaw na. Kay pawahir man ta. Human og adto sa cemetery magpalina. Kanang magpaaso ba? Kanang para di daw makuyog ang kalag sa inyo ha. Ay gaman sa ako an panagkot balik sa balay dayon. Muna buntag panagkot sa daan. Kansa man ang buntagan? Number 1 yun, buntag yun, number 1 sayo. Bilang sa kamo? Di sa biyahe kay wansa nagkot.